Kirara? Ablihin ni Ridiribe? Anong siradaan manini mo? Patay yung saon ako ni Ron nga gitawag na kong mama. Kirara, diri lang ka ha, kay mula ka ako maato ko palingki. Aba na ko, ma. Naglagot ba ako ni mo gapon, kawa ka mo uli dayon, kawa man day may klase. Sorry na good, ma. Dili na lagi na ko usbon, ma. Aba na ko, ma, di. Diri lang ka, dili lang ko magdugay, antos ako. Ma. Kirara, panglipid diri sa balay ha, panghugas sa plato. Si Maria mong kagahapon ba? Pulis dili ko makuyog mangwag-mangga, iyag kong pakuyugon. Tanawa din na hinuon ko kalaag ani. Nasuko na si mama. Bantay lang ka nako unya, Kirara. Hindi uli nako, wala ka, mapitian na jud ka nako. Diri na lagi ko sa balay, ma. Maglimpyo lagi ko niya maniliig. Ma! Bye-bye! Bye-bye, Kirara. Paabot ako diri og motor akong kasakyan. Nakasakay naman si mama. Wato de ko ilang Maria karon. Oh, ikaw! Wala na. Klaro na, first ko. Ikaw ngayon. Oh, wala. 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 Bugdol, nungod kayo na yung chilinas. Wala. Tanawa. Wala. Oh! Uy, hala tayo nga. Uy, nagtubla sila. Mo intrad ay ko. Paabot! Pero sa dili. Paapila ko. Sumukang, Kirara, oy, nabuyan anong nako kong chinilas. Nakuyawan ni noon ko. Intragog ko ninyo, Maria. Clear. Tiwason lang sanay na mo bago ka mo apil. Ako na nga. Wala. Lawang, Kirara, mapil. Dili. Yes! Tabot! Kita ka to Maria, ing aton paglabay para maubir. Tolong mo. Sige, tilip lang. Kusga, Clear. Pakapapilon ron. Kusga, Clear. Pila ko, Maria. Oh, wala. Di ako sunod. Wala na naman ha. Ikaw. Oh, ka na. Namanga. Oh! Siguro hindi ko ni kang kira. Kana, kagkirarang Clear. Iya, tiwasin ni kang kirara oh, para dili ka bulus ba, maabot niyo. Tiwasan din ako na imuha kirara. Antay na ron. Igon na. Pildi na ka. Palos tayo ko kanang kang Clear akong igon, be. Tsak, igo. Nagpot. Oda. Sige ka na. Ikaw. Awan ninyo ha. Sa may nalimtan mo nung? Napagod ko ang kadali sa balay. Oh, sige. Yes! Isa raman katira. Lapas man dayon. Tanawa. Ako yung nanakaube. Hala, kirara. Nahalagi mong mama ni balik. Atik ni mo, Maria. Maupagay paglakaw ni mama. Maabot dayon. Naalagi kirara, tanawa diya mo agi na ron. Hala, naanagit si mama di ayo. Patay ko. Tanawa kirara, giinan ta ko nga naul imong mama no. Di na dito kirara kay pasing mabunalan ka ba? Sige. Dali kirara nagan. Anong mama kirara mo dali? Sirado mong balay? Asa ka si Kirara? Hala, patay. Naunagit si mama. Kirara? Ablihin ni Ridiribe? Anong siradaan manini mo? Patay yung saon ako ni Ron na gitawag na kong mama. Kirara? Ablihin ni pa?
Basig natulog siguro ning bataan ni. Dili ang daw nako bi. Patay, masakpan na ko ning mama kay muli-li na. Saon ka ni na ako, ha? Ay, kumalun na ko. Silikon daw nako diri sa bangag bi. Labayo na kong sinbi. Sa tong lago po sa likod. Silikon daw nako bi.